Matag dunay bar examinations, mabantayan ang hugot nga suporta alang sa mga examinees nga gihimo sab sa lain-laing law schools o kining gitawag nga bar operations. Unsa kini ug unsa gyud ang katuyuan niini? Ani ang report ni Nico Sireno. Usa ang Tacloban City sa local testing centers sa bar examination nga gipasiugdahan sa Korte Suprema. Ang Don V. Orestes Romualdez Educational Foundation o DVOREF ang gitudlo nga testing center sud na sa ikaduhang higayon sa pag-regionalize sa bar exams. Hugot kaayo ang seguridad nga gipatuman, may kapulisan, barangay tanod, emergency personnel ug kabumbiruhan nga nakadeploy. Pipila ka metros gikan sa campus, naka-standby sab ang mga estudyante sa lain-laing eskwelahan nga mihimo og bar operations pagsuporta nila sa barristers. Ang St. Paul's School sa Palo, Leyte, dunay 77 ka mga examinees karon. Sa bar ops nila, ang mga law student misigurong mahatagan og suporta ang ilang graduates ug aspiring lawyers. Transparent nga mga bags nga may sud nga health kit, mga tambal, bound nga pagkaon o gikinahanglan sa exam ang gipadala sa mga bar takers nga maurasab ang gitugot sa center. Let's say kung merong mga nag-ask sila kung pwede mag-park, something ganyan. And then when the online, most of the kasi online kami kasi bawal si bar ops po. So yun, ganun siya ka-importante na nakakapagbigay kami ng assistance sa kanila to lessen the stress and to help them na minimize yung mga isipin pa. Samta ang mga law student sa host school nga DVOREF dunay gi-set up nga lamesa sa gawas. Gipaniguro nila nga makaapod-apod gyud og pagkaon kay gidili ang mugawas samtang nag-exam. Gawas sa suporta nila sa 123 ka mga graduates ug barristers, daghan sab kuno og makatunan ang mga law students nga miapil sa bar ops. Kaysa sunod higayon, sila nasab ang mutik sa exam. It's really important na mabigyan ng full support ang ating bar examinees because first of all, they've been through a lot in law school and this bar exam, this like the turning point. It's like the parang peak of their law school journey. So, Uban ni Godfrey Relien ug Edward Tubilan, Nico Sireno, Balitang Bisdak.